Ang leading brand Bango, dilita ng tunay maximum fluoride. Busa misis, pag unique toothpaste. Tanan may maximum fluoride protection, batok sa tooth decay. That's why kaya ngayon, unique ang toothpaste ko. Kahit anong kulay, maximum fluoride ito. Goodbye sa tooth decay. Unique toothpaste every day. Unique toothpaste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Noong ay love na love kita sa aking dishwashing. Ayun pala, kadiri ka. Sa Antibac ay baby. Akala ko pa nga, lahat na kalamansi dishwashing liquid sa Antibac ang galing. Kaya mag-smart dishwashing liquid na. Mapakalamansi o lemon parehong antibac. May double tanggaling formula. Tanggal galingang sebo, tanggal galingang bakterya. Smart liquid dishwashing. Smart. Tanggaling-galing. Smart dishwashing liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Ang sarap-sarap, nakaka-relax. Bawat higop nila ay lakas. Yung mix and coffee, hindi ako gumamit kaya ang sarap ng tulog. Wala nang problema ako sa pagdamit. Simula nung mag-take ako ng mixed and herbal coffee, nawala sa akin yung pag-ahapdi ng sikmura. Gumaan ang aking pakiramdam sa katawan. Mix and herbal coffee, malaking tulong sa akin yon dahil talagang nakatulog ako ng mahimbing talaga. Pananakit ng ulo nawala na rin. Ang ating kape, mixed and herbal coffee. Ang Doc F Mixed and Herbal Coffee. Doc F Health Aromatic Plus sa Plus. At Doc F Malunggay Capsule ay mabibili Sa The Generic Pharmacy, sa Dapitan City, Dapitan Drug Store, Maribel Store, Butika Perpetua Pinyan, at sa lahat ng Doc Alternative branches nationwide. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay, yan usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ining ubos ninyong alagad sa mga tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, sa gihapon, ang makauban nato dinhi sa istasyon ang atong baga kasama sa technical side, no? Sa karon si kasamang Roger Munera, usab si Tax Iluba, si Dani, wala dire. Og sa gihapon, atong pasiunang patimbaya sa atong amahan dinhi sa istasyon, ang atong station manager, si kasamang Edgar Dagubo, ubana sa iyang mga kaubang mga radyoman. Okay, nining higayon na karon no, mga tinahod nga tigpaminaw, nining murag katapusan, no? Katapusang edisyon nato nining tuig 2019. Okay, by the way, no? Ang atong pizza karon, pizza 29, no? Sa bulan Disyembre, tuig 2019. Mayong adlaw sa Ginoo sa gihapon kaninyo o kanatong tanan. Atong ipadayon ang atong
giisgutan no may labot na sa authority o gahom sa Santa Iglesia o sa simbahan. Naisgutan nato sa miagi ang kanang gitawag nato sa in English og protocol. No, kanang protocol importante kaayo diha sa atong pagkinabuhi nga katilingbanon. Kay kung walay protocol, magkalanrakas ang atong panimuyo. No, susama sa lawas, no, sa usa ka lawas sa tao, doon naman yun na protocol. Buot ipasabot, dili kay ang trabaho sa kamot ug tiyan ug tiil, ilang trabahoon ang trabaho sa ulo. Di ba? Ang trabaho sa ulo ra gyud na imo buhatan na. Dili pwede ang tiil ug ang kamot, di ba? Og ang ulo usab dili pwedeng ang ulo usab dili pwedeng ang trabaho sa tiil iyang buhaton, di ba? Dili matunong ba, no? Now, ang buot natong ipasabot sa simbahan ingon ana usab, dili tanan mangulo. Di ba? Bisan sa atong katilingban, no? Ang atong nasod nga Pilipinas, dili man tanan presidente, no? Dili pud tanan Secretary of Education. Ug moingon tag Secretary of Education usara gyud na, di ba? Sa Biblia, timan anato nga ang iglesia o panon nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo aduna lamay kanang gitawag nato usa ka magbalantay. Usa ka magbalantay, no? Juan 10:16. Ang maong magbalantay nga gitumbok kanang supreme ba, no? Pinakalabaw nga pangulo diri sa yuta. Di ba? Muna gitawag nato chief shepherd, si Jesus Christ na. Now, mahimo man pong ingno nato nga ang tanang mga pari, tanang mga obispo, tanang mga mensahero nato nga nangulo diha sa atong simbahan, pwede man po nato natawgon og shepherds. Mga magbalantay. Pero lesser ang degree. Di ba? Nganong moingon ta? Kay ang pari nagdala man og katawhan. Diya sa ilang parokya, naman sila mga karnero sap. Di ba? Kaya ang atong pare nag-represent man na ni Jesus Christ, di ba? So mao na mga pare nato, mga obispo nato, mga shepherds na sila, di ba? Mga magbalantay, pero usa ra gyud chief ana nga magbalantay, pinakalabaw ang kinsa man, no? Ang atong Ginoong Hesukristo. Mo na gipasabot diya sa Juan 10:16. Usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Kanang pag-ingon nga usa ray magbalantay si Jesus Christ, referring na sa iyang pagka-chief. Makita nga magbalantay nga pinakalabaw supreme diri sa yuta, di ba? Ingon na usab, ang atong presidente sa nasod sa Pilipinas mao gyud kinalabuan. Pero naay mga subheads. Di ba? Kanang unsa may ubos sa kining presidente, vice president. Head gyapon na pero vice. Kanang trabaho sa vice mo represent po na sa president kung wala diha ang president, di ba? Sa military ingon ana gyapon ang general galin na po'y hierarchy na. Then ang mga ubos na pug mga ranggo. Una agi mga labaw, di ba? Sa iglesyang gitukod ni Kristo, si Kristo gyud mo'y ang pinakalabaw nga pangulo, pinaka-chief, pinakalabaw nga shepherd. Siya nang gitumbok sa Juan 10:16. Yan namang ko'y mangutana niya, kanang iglesia katolika dili man si Kristo mao'y ulo diha, ang Santo Papa man, di ba? Kadungog mo na. Now, ang Santo Papa, representative lang ni Jesus Christ. Representative. So, ato nang klarohon na, unsay nakalahi sa pagkapangulo sa Santo Papa o pagkapangulo ni Kristo. Ang pagkapangulo sa Santo Papa,
representative lang siya ni Jesus Christ. Dili kay siya na si Jesus Christ. Mo na iklarohon na to, no? Kay ang gingharian gud ni Kristo, akong balikon ha, atong lantawon. Mao man ni ang restoration sa Kingdom of David. Gingharian sa Dios nga gidumala og tao, no, panahon ni David. Nga ang gingharian ay hari. Ngunay pinakalabaw diha. Unya kanang hari na po na siya iyang sinaligan, iyang right hand. Di ba? Kanang tugyanan og Yahweh, keys of the kingdom. O ang trabaho ana mo na saligan gyud sa hari, no, kanang tugyanan og Yahweh. No, kanang pwede na ito natawag og prime minister. O sa atong local government sa syudad, silbi na siya kanang vice mayor. Sa province po, vice governor. Umuna, right hand na siya sa governor ng vice. Di ba? Kaya mo man ay mo represent. Kung wa diha ang governor, automatic ang mo represent sa governor kanang vice. Di ba? O mao na, sa gingharian ni David, hari siya din ay mga prime minister po kanang tugyanan og Yahweh. Dahil na ito'y nakalingkod sa trono ni David, na ito'y nakalingkod, kung tanaw na to ang history sa Kingdom of David, di ba, na ito'y nakalingkod sa trono ni David nga kato si King Hezekiah. Si King Hezekiah, anaa siya kanang, ang iyang prime minister po, o tugyanan og Yahweh, second in command to the king, no, ikaduhang labaw diha ba sa hari, no, kanang tugyanan og Yahweh. Doon na to'y prime minister panahon ni King Hezekiah, si Shebna, prime minister Shebna. Kung baga sa atong panahon ron, atong i-example, isip kanabang pattern, kung baga sa syudad nato, ang hari mo na isilbi ka ng mayor. Dayon, ang iyang vice mo ng tugyanan og ki. Vice mayor, muna tugyanan og Yahweh. Ang vice lagi mo represent na siya si mayor. So ang hari pod, panahon ni King Hezekiah, doon na siya right hand, second in command niya, second in command to the king, mo to si Shebna. O niya si Shebna, wicked ba? Dili maayo nga pagka-leader. Dili maayo mga pagka-vice ba? Dili maayo nga pagkasinaligan sa hari. Si Shebna. Then giilisan siya ni Eliakim. Giingnan si Prime Minister Shebna, no, ang vice ba, no, sa hari. Giingnan siya nga Eliakim. Atong iparaphrase lang ha. Tungod kay dili man ka maayong leader, nining higayon na ilisdan ka. Palagputon ka. Ilisan ka ni Eliakim. Ang Yahweh o authority nga naa nimo kuhaon na o isangon na ihatag na ngadto ni Eliakim. Si Eliakim na may maghupot anang imong katungdanan nga nagkupot og Yahweh. Mao na si Eliakim na. Dayon tawgon ka og pangulo, no, sa maayong balita Biblia, pangulo. Sa King James version, amahan o father. Di ba? So mao na diha na to na gibase nga kanang tungod kay sa bag-ong kasabutan panahon ni Jesus Christ ang fulfillment sa Judaism, no, ang church. Si Jesus Christ man ang hari, unya masiguro man dayon nato nga oy kay hari man si Jesus Christ kinsa may iyang gituganan og Yahweh. Kay mo man na iyang vice, mo man na iyang representative kung wala sa diha, no, ang iyang presence. Now, sa 12 ka apostoles diha man siya namili. Kinsa may gituganan niya og Yahweh? Si Pedro, di ba? So si Pedro mao gyud ang second in command to the king ni Jesus Christ. Di ba tanaw bisan ang ngalan ni Pedro lang diya sa gospel? Sige maguna, di ba? Oo. Unya kung himuon ko kang sinaligan, dili na buti pasabot nga parehas jud kag batasan ni Jesus Christ, ha. Kinamang ko'y grupo diri sa atong na magwali pod gani dinhi sa estasyon na ilag yung kunong parihason ng leader ba, no, ni Jesus Christ. Good. Of course, maayo mapudunta na, di ba? Pero dili man gyud maparihasan si Jesus Christ, no. Unang-una, just good si Jesus Christ, di ba? Now, tanaw lang gyud nato sa history. Ang gituganan ni Kristo si Pedro, pero dili man gyud ta magkaingon nga si Pedro parehas yung batasan ni Kristo, di ba? Di ba? Si Pedro man gani
iyang gilimod si Jesus Christ, no? Ang iyang master. O mo po na ang atong paliwanag ba explanation nga kay namang ko'y grupo nga muingon nga kanang inyong leader Santo Papa dili man parehas og batasin ni Jesus Christ. Ang among leader parehas man ambot kung tinuod ba pud nga parehas gyud, di ba? No? Now, tanaw lang ninyo, no? Inyo lang pamalandungan ang kinaiya ni Pedro og ni Kristo og parehas ba yun na, di ba? Dili oy, gilimod manggali ni Pedro si Kristo, di ba? Oh? Na pamulong manggali ni Kristo ngadto ni Pedro kanang mga pulong nga Satanas, pahawa Satanas, di ba? Katong dunay nalitok si Pedro nga wala masubay sa kamatuoran. Unsa may giingon ni Kristo ngadto ni Pedro? Pahawa Satanas. Gitawag niya Satanas si Pedro atong higayuna, di ba? Pero dili gyud Satanas gyud si Pedro. Ang but lang ipasabot nga kadtong bad spirit nga ni hulhog ni Pedro og pulong ba nga motong nakalitok siya di mao, motoy gipasabot ni Kristo nga Satanas nga nasa hunahuna ni Pedro ba motong nakalitok si Pedro di mao. Di ba? Pahawa Satanas. Pero iyang direktamente pagsultian na si Pedro, di ba? Pero wa gyud bakuy-an ni Kristo ang katungdanan ni Pedro, no? Wa gyud bakuy-a ang katungdanan nga gisango ni Kristo ngadto ni Pedro kanang pagkatinugyanan sa Yahweh o kana bang pagka-vice, pagka-representative niya, di ba? Yun zaman nato pagsigurado nga si Pedro gyud mao'y representative ni Jesus Christ, no? Bisan na nga ang iyang kinaiya dili gyud parehas ni Jesus Christ, di ba? Katong taliabot ng musaka si Kristo sa langit, no? Sa Juan 21:15-17. Pagkaklaro ana, katong taliabot ng mukayab si Kristo sa langit, mubalik na siya ba asa siya gikan, no, sa iyang amahan. Di ba? Unsa may niya napag yun to. Present magyud ang ubang mga disipulo nga nahimong mga apostol. Tanang mga apostol na dito presente. Di ba? Pero si Pedro ra mo'y giingnan nga, Pedro, nahigugma ba ka nako? Nahigugma ka nako, Ginoo, uy. Kung atong iparaphrase lang ba, kung tinuod kang nahigugma ka nako, ati man na ang akong mga nating karnero. Then, gisubli na pod ni Kristo pangutana si Pedro, maurang pangutana, ha? Pedro, imo ba kong gihigugma? Gihigugma lagi ka nako, nyor. Kung tinuod kang higugman ako, di juga kabalibad, ha? Kay higugma mga ka. Ati man na ang akong mga karnero. Di ba? Kay shepherd good si Kristo. Nagdumala man siya mga karnero. Dayon, gisubli na gihapon og pangutana na subo na kay Pedro kanang gibalik-balik ni Kristo. Pedro, gihigugma ba ko nimo? Nasubo na si Pedro nganong gibalik-balik ni Kristo. Di ba? Nganong gibalik-balik ni Kristo ang pangutana. Ingon na si Pedro nga, nasayod ka sa tanan, Ginoo. Nasayod kang gihigugma ko ikaw. Kanang gali nga point pag ingon ni Pedro nga si Kristo nasayod sa tanan, that proves nga si Jesus Christ Dios gyud, di ba? Kanang kinaiya sa pagkanasayod sa tanan, kinaiya mo na sa pagka-Dios, dili man na kinaiyag tao, di ba? Di ba? Mao na nga si Kristo Dios ug tao, di kay tao lang. Pero naapoy mga instances sa Biblia nga daw ipasundayag lang ni Kristo dili ang iyang pagka-Dios kundi ang iyang pagkatao lang ba, no? Mapaubsanon man gud siya. Mao nang dunay mga higayon nga katong gipangutana gali kanus siya mobalik kanus ang end of the world ning siya nga way nasayod ana. Ako masayod ana, ang amahan lang ang iyang gipasabot, no? Referring sa iyang pagkatao kay ang iyang pagkatao inferior man doon na may limitasyon labi na katong wa pa siya mabanhaw, di ba? Sa iyang pagkatao doon ay limitasyon nga ubos sa amahan. Now, pwede na to ignon nga si Kristo sa iyang pagkatao dili siya sayod sa tanan, di ba? Double nature man si Jesus Christ. Pero sa iyang pagka-Diyos nga usa sa amahan, sayod siya sa tanan. Ang prueba ana kanang gilitok ni Pedro sa Juan 21:17 nga si Kristo kuno sayod sa tanan. Di ba? So naagid siya pagka-Dios. Unya ang point lang nato din ha nga naaman tanan ang mga apostolis diha.
Nganong si Pedro naman giing nananang, ati man na Pedro ang akong mga karnero. Ya, ang tulo ka klase pag yung karnero ni Kristo ipadumala niya. Iyang gisugo. Si Pedro nga mo'y muatiman. That proves gani nga siya good mo'y labaw. Di ba? Kay representative man na ni Jesus Christ, di ba? Oh, second in command to the king lagi ng representative ni Jesus Christ. So, basahin ninyo ang Lucas 22:26. Kanang suguon gali ka sa Ginoo nga suguon ka sa Ginoo nga tugyanan ka, sulugoon ka, but pasabot labaw ka kay ang ingon ng Ginoo nga ang labaw diha ninyo mao ang sulugoon, di ba? Ang mupaubos, ang magpakasulugoon sa to pa magpaubos maoy labaw diha ninyo, no, sa international version cheap. Dayon sa King James version ug sa Revised Standard version mabasa ng chief leader. Oh, that denotes supremacy gyud ni Peter kay sa tanang mga apostoles si Pedro mo'y gibinlan gyud nga moatiman sa tanang mga karnero ni Jesus Christ, di ba? So kanang trabaho ni Kristo nga pagka makita nga shepherd iyang gisangon ni Pedro, di ba? Oh, pero wala biya mawala ang pagkapangulo ni Kristo, ha? Sa dihang iyang gitugyanan si Pedro sa Yahweh nga nagpasabot nga nagrepresent o nagpasabot nga representative siya ni Jesus Christ. Wa mawala, ha? Kay ingon niyang hitabo sa dihang nikayad na si Kristo sa langit, nagpabilin ang iyang pagkapangulo pero dili na makita. Oh, si Kristo pangulo sa iglesia nga invisible lang, katuwa naman siya sa langit, di ba? Bali si Pedro maunay visible head. Oh, kay ang iglesia lagi diri sa yuta na man visible head, makita man gyud nga pangulo, di ba? O sumunay tubagaan ang pangutana nga o ngano man nga Santo Papa may leader ninyo mga Katoliko. O kay siya man ang representative ni Jesus Christ. Lahi ng representative o girepresentahan. Di ba? Mga tinahod nga digpaminawa na mo kuhigayon nga mo padayon pagyud ani. Now, padayon lang mo og paminaw niini nga tulumanon kung mutugot ang Ginoo nga mapadayon ni og ayon ninyo si Piata pod ang tulumanon sa Catholic Faith Defenders alas 8 sa gabi, no, matag Domingo kay mga pilgapon ta og sa sangka, no, sangka sa katurungan alauna sa hapon diri gyapon sa istasyon kay mo apil gihapon ta diha. So di pa nato ni tibawason ning timaha, ha? Ato pa ning ipadayon sunod Domingo, no? Atong i-emphasize pag-ayon ning protocol sa iglesia, no? Kay dili magud tanan pangulo, dili tanan gisugo nga magmando. Sang lituan naman daigong panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, ang atong obispo, mga kaparian, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras o istasyon. Happy New Year kaninyo o kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. PSPR Tatak RMN. Magapaluod nga panghitabo sa kusina. Crime Against Hygiene. Sabi ko, yak! Unsa maning niya sa akong face? Unsaon man ako paghugas ng plato? Mrs. Ang mga nahabiling sa plato, ibalik lang sa sponge dito sa paste. Basig kung unsa na mo pilit sa taste. Yan! Mas hygienic ra mag-Joy. Ipatulo diretso sa sponge. Ug for 99.9% germ removal, mag-Joy Antibac. Ano man? Kalisyo ra mag-joy! Huwag ka naghas na nahugasan! For hygienic dishwashing, mag-Joy. Also available, Joy Antibac. Tayo po. Gemalim. Hapon na fresh gihapon ka. Agoy! Baho ka sa angit. Baho nga anit? Pag new Head and Shoulders na, kada adlaw. Aron matigdoon, presko nga anit.